Ato palangon. Alang naman nila kopyo nag-isol. Oh, Bulat. ano lang ako. Jangan nung sino ba nakini. Bakit ba walangon? Oh, basta walangon. Oh, isol do pia mo naki odi sobo. Bigi. Oh, lo. Nga. Ah. Ilang sino ba nakini. Isiro, akan makahalap yun ni mo. Ah. Dolo dia lakomi. Ya, odo lang ako. Danggo. Akan na walang do piyon. Ah. Ano Nang do mga sukot to sinikinang. Atong basalang ko. Oh, may basa din. Ingat, berarti on lurus. Cek lang Ah, ulang-ulang bisa itu. Oh, seperti po. Bayano, alang ko. Parang bubere mesan. Mas mungkin na may. Ya, malu jauh. Da, o go pere, dan kumikir alang ko parang mesan pere. Ah. Mesami mira ko lang da. Ay na ko cendi dia. Teng mamuso habi. Atong malang mami samon. Mo watur lagi iso mantang. Ay buy na lang ko lurus no piyon tuson. Agar lurus no kartel. Kar menghambat. Lagi dia do. Larong Nah, ante tu masan ko malak piyon. Puro madok malak piyon. Ya piyo ko mo na Pag kita. ba amaw mahwala. Iso do gidi. Nga. Ah, di songor walang mon. Ay buka yo sudi. Di lang ko bukas hindi. Mantap ni sudi mga kawal. Kasi badok. Walang mon. Ba't hindi ko lang ako ay lurus doon? Oh, masabi lang ko. Kasi arong nagkawal niyo, nakadang ano. Masabi mo yan kung masabi may. Ah, bye. Kasi di mo ito sa mga perilo o lurus. Jogal ko na. O lurus. Mulsongin na kinahabuang ako. Atong masalang ko kuya no. Oh, mangal lang, basa lang. O mawala. Basa di orang uwal. Alam mo, may kanarong misilikin batas dito eh. Biar matas na lurus mo. Eh, so nanong gaor ng kupyo, kumpara ko na kin. Ay, ko man ko lang ito. Laki lurus